RNN Drama presents. Unsa may imong gilakan? Masuk ko ang Ginoo sa batang bakakon. Unsa may imong problema? Ikaw! Stay away from here. Cool ka lang. Dili ba ako ni mo ulipon? Kung unsay ako isulti, kinahanglan nga imong tumanon. Palayo gyud kay ako lang si Dal. That's what you think. Maunay tinuod. Maong tumanag gyud kung dili ka gustong maamong. Why did you choose to live alone? Because I only live to love you, Mr. Charity Vlogger. And why do you love me? For 3 good reasons. 1, for the special way you care. 2, when I call, you're always there. 3, for the love you've given me. I only live to love you. Writer, Monique de Gracia sa Sidon. Direktor, Jennifer Dato Minyoza. Musical scorer, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Garing. Audio editor, Lloyd Capiana. Dalit kaninyo sa RNN Drama. I only live to love you. Og karon sa atong sugilanon nga naguluhan, I only live to love you. Tagay ko sa imong number, tapos pag-contact ako nimo. Salamat na lang, Harvey, pero dili mahimo ang imong giingon. Dili ko pwede nga magbuot-buot og lakaw. Ang ako ng mga sponsors ang makadana mo og suroy. Salamat na lang, ha. Arin ako. Ayos. Ay. Pasok na! Ano ko? Daddy! Dad! Tumagang ako pangutan na do. Gusto mo imong plano? Ngayon mo magigunitan ang bukto ni Aliyah. Wa sir. Ang butang ipasabot nga, mangayo lang ta ko siyang phone number, sir. Kay happy naman ang akong birthday good. O gusto na ko siyang imbitaron. Dili siya pwede mulakaw nga wa mi. Ug dili siya pwede nga ipasa niya sa laing tao ang iyang phone number. Understand? So, let her go. Tagaw na! Abi na ko kung sa imong tuyo ni Aliyah. Wabalin mo siya sultihi? Nga dili ka pwede manghatag sa imong number niya? O nibisan kinsa? Isutihan, sir. Padungog ko. Hoy! Pahama ko nimo. Pahamak pa din magtugas tinuod. Kitabangan ng karon, di pa sa ko, sir, ni mo. Hey, time ba? Di ba kamong kauban na itong katubitawang nagkita ta sa bukid? Kito ganing ibaligyaan mo saging ni Ada? Oo, sir. Sumigo mo? Pero how come nga murag nalain man ang timpla ninyong duha? Gamay nga misunderstanding lang, sir. Nga pwedeng mudak ko kung muli ko yung tumboy nga ko. Ayaw mo, ana. Migo gani. Migo gid na. Daddy, ato na lang sugatan si Ada. Tana, Dad. Gigutom man ko niya. Gusto ko mag-snacks, pero hapit naman mo gawa si Ada. Unya lang kumukaon ko na siya. Sige, Tana. Do, pasensya na ha. Pero dili gid pwede nga ihatag ni Aliyah nimo ang iyang phone number. Pero pwede kong magto sa inyo, sir? Asa dayang inyo? Dili pa panahon aron mo dawat o bisita si Aliyah. Mga pasensya ka na ha. Pasensya yun. Aliyah, Tana. Di mahimo. Kinahanglan nga makatultul ko sa ila. Wa ko makauyon sa gibuhat atong bata, Ada. Ako gito siyang gipasidanan mintras siyang giduol o gipakigsultihan si Aliyah. Puguso. Dili mayong kumpiyansahan.
Kalit kay mibukal nga akong dugo dihang akong nakita nga iyang gikuptan ang bukto ni Aliyah. Nga naman to, Aliyah. Nga to? Namugusog pangayog number. Sa rason nga gusto ko nun niyang imbitaron si Aliyah sa iyong umaabot nga birthday. Kaya awagad. Kadasigado ko niya. Masam kayo plano. Kaya ko niyang maksyo kalami. Gapo na kong tinidor. Patrit si Samad. Itilaw siya sa kong kumo. Ha? Potrosan ka. Tinidor. Aw, mansadi ay. Oo niya. Ha? Kaya Aliyah. Ano naman? Imo siyang gipalayas? Ha? Aw, gipalayas naman, gipalaom. Ha? Kaya awa ko niya. Imo gitando. O saman? Mutambong ka? Dili gyud. Mao ganay nangulit. Kay gibalibaran lagi ni Aliyah. Sa pagkatinuod lang, madlo kay ko adto niya, oy. Ngano man? May gibuhat ba siyang dili maayo nimo? Wa man, Daddy. Sige magkukugli kay anak niya, kay dili ko gusto nga iyak kong samukon. Tinuod na, Daddy, uy. Basta malantawan na gani ni Aliyah nga magdoong na to si Harvey, mudagan na dayon mi. Musunod na lang sa ko, bisag wa ko'y labti. Para unado. Yay. Hunong mo sila. Pala na. Basta kaya ako isang sundan. Alam ko makatultul ko na sila pitang puyo. Lord, kung nasayop mangganay ko, kininiya sa kong hula-hula, please, forgive me. Pero kalit man kong gikulbaan. Huwag ko makauyon sa isina nga ako nakita ka kanina. Nahadlo ko katigalig. Doon na pa'y lain nga hitabo nga dilimayo kung dili ni nako masolusyonan ang kibuhat na itong patanong lalaki. Nakuyuan ko siyang estilo. Dilimayong kumpiyansahan. May tawag ka, Daddy. Adawiya? Hain naman ka. Niya sa Cebu. Ganong imo mong kong hibiyaan. Unsa? Wa manggod. Mubalik na gihapon ko diha. Dili man pwede nga kalimtan ta ka. Love ko nimo. Oo. Labaw pa ni bisan kinsa. Ako ang espesyal. Sige ha. Babayo na ha kay nagsakay manggod ko. Manawagan niya ako nimo, okay? Migo na kay ko nimo. Namiss masabti ka. Ayaw pagdugay diha. Balik na nga rin. Sige, bye. Sige na do. Mula sa tagpauli, kay gusto na ko sulbaron ang problema ni Aliyah. Bingo! Ni ade mo din ha? Huwag tinaguan nga di mabulga kung ako na ang mangitaw paagis pagtuki nini. Aliyah, paabuta ko sa usan ining mga adlaw. Aliyah? Ato sa kwarto na mo, Daddy. Nihigda kay labad ko ng iyang o. Mo ba? Ako sa nga doon. Aliyah? Labad ko na yung mo Oo. Atubang ako. Gusto ko matug. Atubangas ako. No. Taghilak man lagi ka. Nga naman ka. Yan naman ka. Aliyah, nangutan ako. Tubag ako. Nga no naghilak ka. Wa man good. Adios. Kanusa ka lang makataon sa paglimod. Wa lagi, Daddy. Hilaw ka yung pahiyo mo. Klaro kay naman ka. Di na tingali kinahanglan pa nga ipahinomdom na ako nimo sa makadaghan nga dili gyud malipay ang Ginoo sa bakakon. Sige, uy. Labad na lang ang akong Sorry, kay dili ko kumbinsido sa imong tubag. I want the truth. Yan ang naghila ka. Kaya gimingaw ko nila ni Papa. Mama, usa ko mga igsuon. Ikatog na lang una na. O ba natam mo padayon sa pag-istorya, okay? But please, do not forget to pray. Aron dili ka pasagdan sa Ginoo. Magawas na ko.
aron sa pagkuta og gatas para nimo. Inom gyud og gatas ha, sa dili pa matuog. Ada, here's your milk. Ala. Thank you, Daddy Del. Ayaw gyud ninyo kalimti ang pag-inom og gatas ha, sa dili pa matuog. Oh, ay, ako naman silang giati manana dong. Thank you, Yaya. Ay, dili ka pa ba matulog, Ada? Makiksulti pa ko niya, Yaya. Okay. Pahuay na lang. Ako na lang mahibaw mo atiman sa ubang butang diha nga angay hipuson. Pahuay na dito. Ay, natuma naman ako ang obligasyon dong. Amo ba? Oh, sige. Sudes mo kwarto. Good night. Good night, Yaya. Good night, guys! May pangutan ako nimo, Ada. And I hope gay mo kung tuganan sa tinuod. Ha? May nahibawan ka ba nga problema ni Alia? Ha? Sulti ko kung doon na ka magani ideya. Wa man ko'y nahibawan, Daddy. Wa man sige sulti na ako. Mag-istoryahan na man, mi. Pero may mag-istorya, pero wa man ko kahinomdom nga may gisulti si Alia na ako nga doon na siya'y problema. Wa sa ko makakita niya nga nag-ul. Hingatawa pa ya kayo si Alia, Dad. Meaning, happy na siya? Kumusta si Harvey? Ha? Wa ka ba makabantay nga nanguyab si Harvey ni Alia? Na, musibat manggay dayo na si Alia basta malantawan niya sa Harvey. Mahadlok man si Alia sa mga laki, Daddy. Dili siya gustong duulon. Sige kani siya ingon ako nga, di gid kuno siya manguyab kay ang iyang dream nga makahuman gid siya eskwela. Gusto man gyud makatabang si Alia sa iyang pamilya, Daddy. Okay. Listen, ayaw siya sulti nga nakisulti ko nimo karon, ha? Pero ingon ini ang buhata. Sukta siya suway kung doon na pa ba sila ang problema. Tungod kay ako siyang naabtan nga naghilak kag ganina. Siya diyang ako siyang giato siyang kwarto. Ha? Mao ba? Pangutan na una siya. Ha? Unya, tug-ani ko. Abi na kog nagdamgo na ka. Bisan ang saon na ako, dili di ko makatog. Nakay problema? Lagot ko. Naku, naku isa ni mo, Alia? Mingon bago ko. Oo, wa, bitaw. Aw, sige pe, sultihin na lang kung anong naglagot pa niya. Kinsa imong gikalagutan? Si Daddy Del. Ha? Unahibaw pa lang ko nga doon na dali si asawa. Hindi ko masugot katabangan ko niya. Bahala nagdili ko makaeskwela. Unsa, uy. Hala no. Alia, time pasa ha. Time pasa gid kay naglibog gid kaayo ko. Nganong niingon man ka nga nay asawa si Daddy Del? Di ingo taong ka makasarap anang balita ah. Bogo ka? Ha? Anong nabuko man ko? Naminaw ko sa ilang konbo, itong babae nga nanawag niya. Klaro kaayo ang ilang panagsulti, kay video call pa ito. Wa ka makasabot nga nangita niyang babae. Ipabalik siya, kay gimingaw na kuno kaayo siya. Nga nung biyaan kuno siya, niya miingon dayon nga I love you. Unya, mitubag sa si Sir Del na I love you too. O special pa rin niya ang babae. Alia, wa na lagi ka ni tahod ni Daddy Del. Nag-sir na lang lagi ka. Ngano ko magdadi man ko niya. Unsa ko anak ko niya. Magdadi jud ko anong kasabaan ta siya asawa. Unsa bay asawa, uy? Mutuo ka nga nay asawa si Daddy Del? Ayaw pataka, uy, Alia. Tingalig masukuhin noon mo si Daddy Del ni mo. Ay, bahala. Hala no, nagpinaldita na lagi karon Alia. Ngano di ka? Dili na ko gusto din niya. Ha? Papaulit na ko sa Davao. Dili na ko eskwela. Ha? Naunsa naman ni? Unya ako. Bahala na kasi mong kinabuhi, uy. May magsumpay tagtinai. Hala, uy, nga naman ni siya. Uy, nga ni balintong mang utok ani. Wag ko kasabot ni mo, Alia. Bisag, wa pa ka makaklaro atong imong gisugilo na ko, no? Pero lain lagi imong batasan ron. Naunsa di ka, uy. Di uban baya ko ni mo gisibo tungod ni mo, ha? Naibaw baya ka. Adili ko gusto nga magkalagyo ta. Kay kita ra baya gid ang suod kaayo. Maong mingawan gid ko ni mo. Ayaw ko i-apil sa imong kasuko, uy. Kalain sa ni mo. Ay, paghilak, uy. Nagdilang ko kay sakit man ako dugan. Naiubas ko ni mo. Kitay ko yung gininya. Biyaan ako ni mo, di ay. Alang dili kapiyaan, paulit ang duha. Ha? Ada? Panganda mo kay manglakaw ta. Oh, kadungog ka, Alia. Dili ko makuyog. Ayaw, sige pabadlong, uy. Pagdali mo, ha? Sige na, Alia. Manglihok na ta, kitingali kasapaan pa ta. Hala, Daddy, nga ni katawa man kag maayo. Unsa day katawanan sa akong giistorya nimo? Daddy, imo kong isumbong ni Alia kay ako kag gisultihan sa among giistoryahan gabi No. Dili na mahitabo. Mao nga, ayaw kahadlok. Dili na kutuganan si Alia. Gaimo kong gisultihan bahin sa inyong istoryahan gabi. Don't worry kay dili ti ka ipahamak. Dili ba ko gusto nga mag-away mo ni Alia? Pero nasuko ka ni Alia. Wa. Tungod kay nakasabot man ko sa iyang gibati. Maong kulang, okay? Adi ka na ha? Kay, no. Tawag ka lang palihog si Alia o Pania. Ing na nga may tuyo ko ninyong duha. Hala.
Uy, unsa man nang imong gibuhat, Aliyah? Klaro, ana. Ngano nang hipos mo kanimo mga sinina, uy? Kasi problema. Ala ka. Yan naman mo. Awa man. Nag-away mo? Wa da di, uy. Mag-away ko taon. Nakugang lang ko pagsud na ko kay nang hipos man si Aliyah sa tanan niyang mga sinina. Unya, gipanood niya sa malita. Iya? Nga naman ha. Mupauli na ko sa amo. Kay imo ming gidadi ni unya. Aron lang di ay imong biyaan. Ha? Nga nang biyaan man. Kisa may nag-ingon nga ako mong biyaan. Ang imong asawa. What? Temperagod? Maayo ka pa, nahibaw ba ka nga doon ako'y asawa? Ako ang gitagoy na hinumduman nga doon ako'y babaeng gipakaslan. Katod inanawag ni mo sa cellphone. Nya, sweet, kay tingog, nga nakisulti ni mo. Nakadungog ba yung ko ato pag ingon niya nga, balik na nga ri. Nya, may ingon siya nga, I love you. Nya, ikaw sad, dalit sa kay kami tubag, I love you too. Kuan man god, tungod kay dili man gud pwede nga ako siyang supakon, Aliyah. Kuan, diri be, lingkon mong duhag tarong be. Kuno nga na nang imong pagpanghipos din ha sa imong mga butang. Paminawas ako ninyo. Kay suginlan ta mo kung kinsa tong babayhanang akong gikasulti. Og unya unsay rason kung ngano nga ingon adtong among conversation. Paminar god. Si Adawiya, parehas ninyo nga usasad ka lumad. Parehas ninyo amo siyang gitabangan tungod kay ingon siya usahay ni anak ko makigsulti. Musimang, sa laktod nga pagasulti, may sakit siya, depression. Tungod tingali sa bati niyang kaagi, makaluluik siya. Mao nga gitabangan sa grupo, aron dili maguba sa hingpit ang iyang kinabuhi. Nalipay kay ang grupo nga dunay buutang tao kinsa nahibaw sa iyang sitwasyon. Nga mi-offer og panabang. Siya ron ang nag-sponsor sa tanang gikinahanglan ni Adawiya. Pinaagi namo. Nagtinabangay ang grupo aron siya maluwas gikan sa tino nga pagkaguba sa iyang panghunahuna. Tungod kay usik man gud siya. Ako man nakita nga utukan si Adawiya. Kung maangkon lang niya ang kaayuhan, ang akong gibuhat karon maura gyud ang paghatag sa akong pagsabot niya. Inay siya kontrahon. Kay ang pagsupak-supak nako sa iyang gusto. Kung ako ning kontrahon, nagpasabot man sa iyang kadautan. Malipay siya kung makakita nako. Ang ako siyang gisakayan tungod og para sa iyang kaayuhan. Nakasabot pa mo? Way labot sa kong kinabuhi si Adawiya. Ang akong pagpakigsuod niya, maulay usal sa mga paagi. Aron siya maamaman para dili kawadaan o paglaom. I hope inyo ko nasabtan. Unsa naman, Aliyah? Sorry, Daddy Del. Sorry. Habi mangguna ko, imo namin biyaan o pasagtan. Naunsa man mo eh. Nagtuo mo nga makaako ko sa pagpasakit ninyo? Human sa pagsalig nga inyong gihatag na ako? Sorry, pero dili ko inyo ni anak. Dili ko luog. Dili luog ang inyong Daddy Del. Kung naamang ko'y mas labong gimahal, kana mao kamo, Aliyah. Kamo ang akong kadasig. Kamo ang akong kinabuhi. Labi na ikaw. Ako? Daddy Del? Oh. Love sad ko nimo, parehas ni Adawiya. Pero dili nimo siya asawa. Friends ra mo. Correct. Love para sa usa lang ka friend ang akong gipainungod ni Adawiya. Kay naluoy man ko niya. Mao na nga mahal na ko siya. Kay matod pa, ang nagpaluyo sa kaluoy, love man. Ana di ay na. Para nako. Unya, kung love nimo ang sa katao, mangumangigi ka. Unsay mangigi? Kung mo love siya sa uban. Depende. Pero mahug na tinghalitaan nagkurto og pinsaminto kung igihan ka eta gawa sa lugar. Pero bang unreasonable na kaayo ba? Nindot man ang dunay pangigi kay love nimo ang usa ka tawo. Pero lagi sa sitwasyon nga dili ang pagka-selfish ang nagtukmod para mubati ka ini. Na may pangigi nga mubati ka, nga makilig ka, kay imong labantayan nga labgi ka sa tawo nga dibatian ha. Pero kalagot na gani ang mohari nimo kay gipangigihan ka sa sugo sa amaw lang gyud og kahakog sa usa ka tawo aw toxic na. O nga masuko ko, ana. Pero, wa ka masuko na ko, Daddy. Ano masuko man? Kay nangigiman ko ni Adawiya. There you are. So, migawa sa good ang tinuod. Yan sa? Nga nangigi ka, kay mahadlo ka nga mawa ko ninyo. Anak yun. Kay Daddy ko ka na mo, ingo ka nga anak ko minimo. Oh, gyud, Aliyah. Mahal ta mo kay giisip ta mo nga ako mga anak. Maong dili gid minimo biyaan bisa kanus Dili gyud. Tungod kay mahal kay ta ka. Kamo ni Ada. Matay ko nga magbawon sa kamatinud-anon sa akong kugma ninyo. Timan ikada. Nahuwasan na ka. Ha?
Karon pa ko ni mo, Aliyah. Selosa man di ay kaayo ka sa. Unya, luoran pa. Idilit na nga attitude, uy, Aliyah. Di man na maayo, uy. Kung naa ka ng batasan no, maan-happy kas imong pagpakabuhi ining kalibutan na. Kay wa naman kay pagsalig sa ubang mga tao. Wow. Diin ka na, uy. Gawas na ako nabasahan. Ako pag nang nakatunan sa gisulti ni Daddy Del. Excuse me, girls. Daddy? Dad? Panganda mo. O pagsulob mo sa pinakanindot nga sulubonon, ha? Kay libuto na to ang tibok kalibutan. Ha? Yes. Pwede na, Daddy Del. Basta, dinira sa syudad sa Cebu. Kay malibot lang na to ang tibok kalibutan sa Damgo. Ay. Gets niyo? Pwede manggod kung doon ay daghang kwarta nga igasto. Mao. May tama ka dyan, iha. So, mintras igo-igo naman ang atong kwarta, dinhila sa ta sa City of Cebu. Ipakita na ko ninyo ang pinakanindot ng mga lugar ni ini. Basta niya pa ko. Para nga, kung maboard bang gani mo, o ma-enjoy mo o malipay mo. Yay! Sige pa tayo ni. Sige pa ta. Ha? It's MMM. Ano ba? It's imimim. Yan, nalagay ko. Bitaw ka. Ay, murag, nagpanwili no, nagpangwili. Nga, mubiya ko din sa Cebu. Ha? Saman, padayon pa atong misyon. Saman, ano ko ni mo? What I see you? Murag nawadaan lagi kag ganang, ano bang interest ba? Na mubiya sa imong mga anak. Kabantay ka? Murag pinando po ang style na. Pero kabantay ka? Naibaw ka ba nga, no? Ay, takilid ka mo sa pinando po. Kanang, ako ba? Mao ganing inangutanan ko kay wako kay bawas rason kung nganong kalit kang milaylo. Tungod kang Harvey, daw. Oh? Og ni Alia. Naibaw ko nga, may plano manguyab ni Alia si Harvey. O ako lang nakita sa iya mga tinatlawan ni Alia. Sa unang adlaw pa lang sa ilang panagkita, nakita ko na. Di ko gusto nga katong bataan maulang ang makaingon sa tanang kapakyasan sa mga dam ko ni Alia. Pao nga plano na ako nga sulbaron ko ni. Problema kay ni. But it doesn't mean nga sa akong pagbuhat sa ingon, gubulasan ako sa nakong kasayon ang akong ipanumpaang misyon. Dili na akong pwedeng trikdan ang nasugdan na natong mga tumong sa pagtabang at mga nagkinalang daw. Kabahin na sila sa akong kinabuhi. O nga padayon paghihapon ang misyon. But remember, ha? Iling-lison ko gini. Ano yung masabtan? You cannot do two things in one time. Kabantay ka? Kayahon. Ha? Kayahon. Yama. Tungod og alang sa mga dam ko ni Alia. Nya, way labot sa ada. Unsa? Way labot sa ada. Kinsa pa nag-ingon nimong way labot eh. Aw labot eh. Apil bagulo siya good. Pero, Automatic na na. gaw, mas bugat gyud ang imong concern ni Alia. Wa Dili ba? ko'y gipinig nila. Parehas sa silang timbang sa akong kasing-kasing. Oh! Hey. Talawa kisa'y nagpaingon dire. Ganun nakatultul pa siya din eh. Kisabay, si Harvey! Hoy! Hay, kinsa gipunayon ni muglili diha. Dasag-dasag kung kinsa man ka. Harvey? Oh, sir. Good afternoon, sir. Giunsa nimo sa pagtultul din eh. Ang tinuod, gisundan man to mo, sir. sa unsang rason nga imo nagibuhat, doon na kabay daotang plano ni Alia? Wa, sir, eh. Ipaimbestigar ka. Ha? For what offense, sir? Of course, tungod din imong gibuhat. Bati ang akong duda. Kingalong imo man gining gibuhat. Sir, please, ilakalaan sila. Huwag mo kinutang tumong, sir. Gusto lang ko nga maghihigalan ni Alia. Kay special si Alia para nimo. Pauna ni Goro gikas pagtultul din sa bahay. And what's next? Imo na niya siyang sunod-sunuran. Aron isuod sa imong laang. Nakailan kay ko sa inyong estilo. Sa mga batanon karon. Sir, believe me, gusto lang ginunta ko nga maghihigalan niya. Huwag ako siyang imbitaron, sir, sa akong birthday party. Kalimti na. Gibalibara na kawa ba? One word is enough for a wise man, di ba? So please, stay away from her, okay? Bata ka pa. Bata pa mo para maapil mo ang gugma-gugma. Unaha sa mag-eskwela ninyo. Ayaw usiki ang gasto sa inyong mga pamilya. Sir. Good day. And I hope mauni ang unang katapusan na kung pagkakita nimo din eh. Ha? Kang istrituha di ng dungdel kung makaanak ko niya nagbabay, no? Unsay problema? Ay, kuandam! May, gidispatsar si kuya nga batanon. Nga gustong magpaduol ni Alea. Misunod, magdidaay kuno din para matultulan kung hain makuyo si Alea. Oh, hain naman. Hasol-hasulo niya. Mukaon siyag bala. Isuga, Wa ko magkomedya. Ayaw glabdang imong uwa na, ma. Unsa? Pagbutang ko gwardiya din ni sa bahay. Sikat! Hoy, Sakto kaayo nga ideyaha dong. Nga magbutang ka gwadya din ye. Kay dili ba nato makumpiyansahan ang panahon karon? Napagkadaghan nas mitumaw nga mga taong kwanggol karon. Nalipay naman ang tatadtong nahilom ni mga tawhanang dautan sa panahon pa ni Presidente Digong. Sala ba hinuon ni ron na malik magpabadlong ang mga kanahan ay? Maong pilmin na sa nuuntang makulbaan. Kay dili ba
man nimo masiguro ang tao nga imo ikatubang. Maong lipay kay ko anang maong gibalita nimo daw. At least ba, mulurang ang akong kabalaka anak. Mas bintaha gituod nga magmatngon ta. Huwag magsulat nga kong tao na ikaw ba ni Moshin kung muhatod kanila umukuha nila ni Aliyah o Ada. Pero sa pagkakaroon, nagka-decide ko nga upondo na kadyot din sa Cebu. Pero mularga ko kadyot sa Davao para bisitahon na nako ang pagtabangan ako dito. Pero mubalik tayo ko aron sa pag-monitor ninyo din labi na ni Aliyah. Kaya gusto ko maniguro. Kay nga unsa magkudi ay ning istorya ha. Doon na nag-ibid-ibid anang atong mga dalagita nga may gatas pang baba. Karong panahon na sa new generation, ma, dili na ginani mo katingad-an. Sayong mangundat ang mga batanon karon. Wala lang sa mga tarong ha, nga naglantaw gid sa maayong ugma. O sa bahay ni Aliyah ug Ada, dili gini mo kapugngan kung may maibog anang mga bataa. Kay pura buyag, mga maayo man gid og mga hitsura. Mga dagway nga di na mistil pang make-upan para may maibog nila. Pulos attractive gid ang mga bataa. Mao gyud, ug mao nay rason nga dunay usa nga nabuang og nangita gyud paagi aron niya matultulan kining gipuy-an nato. Sa pagkakaron, ako ni hatagan og atensyon. Kung sa paminaw nako, mamiligro si Aliyah, yan ang iyang eskwelahan karon. Ato na ibalhin sa exclusive schools for girls. Maayo ka ha? Ha? Ayaw na lang anak. Mas maayo nang diha na lang gid siya o sila ni Ada hangtod nga mahuman sa high school. O depende sa mahimong dagan sa utok atong batan-on nga may plano ni Aliyah ma. Lahi gid ko mo gamit kasi mong utok. Kaya di pa may tabo nga malikayan kasi gusto rin padulkan. Pero, may aksil babag na. Sorry siya na. Kinlahi na imong gipinahan. Kining imong gididan. Kay morning nga ma-challenge. Imo na kong painit, ha? The more nga imo kong kitawan, the more nga gusto kong musungkab. Muna akong miming. Yaw! Ay, tita? Hello? Murag happy kay kada. Are you in love? Kuan tita. Di ba sa ingon nga love lang tukbo ako aron supa ko ng imong gibaod nga palayan lang akong isaytan nga lumad nga akong schoolmates ba karon. Wow. Thank you for being honest na mutug-ana ko, anak. Pero may mapaghatagan ko ni mong valid reason kung anong naingon ana ang sitwasyon? Kuan tita. Tungkol kinaglagot ko siya ang mahal o isuon nga nagdili ako aron magpaduol ni Aliyah. Oh, really? O ganun iya man ang kipuhat, ha? Giminusan siya nimo? Bullshit, ha? O sabay lang ko anang tawhana? Or on sabay kahimtang? Nagbahabang niyang kwarta nga ikaw iyang gibangga? Pakit ara ko anak niya? So, ako lang tingali siyang i-appeal sa pag-imbitar aron makakita kanya tita. Do it. Bye, Daddy! Bye, Dad! Amping mo ha. Ako ra gyapon ang makuha ninyo ha. Thank you, Daddy! Ano namin, Dad? God bless. Bye! Dali na, okay. Good morning, sir. Oh. Good morning. Pwede ka mag-istorya, sir? Go ahead. May problema ba? No. Wa, sir. Pero gusto lang ako nga ipabot mo ang invitation sa akong auntie para nimo sa maabot akong birthday. O pawalo na kuno nimo si Aliyah, sir. Kaya gusto sa makailan nimo ang akong auntie. Yanong wa mo to ni mo ditsuhan like tubag nga wa kay interes nga mo tambong. Tungod kay gusto pa na ako nga hunaw-hunaon. Kung angay ba na akong dawaton ang imbitasyon para sa dako nga makaila ang tagtungod atong bataa. Kaya ako nasabot. Nga murag, wa siya sa iyang mga ginikanan. Dini panahon na. Kay ang tira may iyang gisigyag hiskot. Nga gusto ko no nga makikila-ila na ako. So, ako sana hunaw-hunaw maayo. Mayo kay Arnie ka din, he? Harvey? Yes, ako. Yes, alakad ka. Ay pagpalag kay di mo kumaakot. We're friends na, di ba? Gidool ta ka kay para sultihan nga nakita mi og si Sir Dale gani, ha? Ha? Oh, ako siya gisultihan nga gi-invite siya sa akong auntie para makuyugan ka. Kay gusto sa akong auntie nga makailan niya. Unsa? Anya, may sugat ba si Daddy Del? What? Akong nauna-una, tita, nga ang maayo na itong bahaton, nga ikaw yun gusto ang ma-invite sa guardian o daddy ni Aliyah para matambong sa kong birthday.
Unsa bigad ka importante para nimo nang giingon nimong Aliyah, ha? Nga nagpakita ka na mag-interest ana niya. Tingali biyag dili ka mag-eskwela na imong kalaki, ha, Harvey? Remember, gibaora na ba yan sa tagaunta? Nga wad-unan nimo siya sa imong linya, Harvey. Yes, tita. I will do it. Kung makabaos ako. Ha? Kung makabaos ako siya, daddy, tita. Sayo na kayong may baod ako to stay away from Aliyah. Kinsoro siya nga may unanan ako. Yamukbok ng tawahan, ha? Mang, bangin ko, tito. Bangin ko para makabaos ko, tito. Limaos ko. Are you that serious? Oh, oy. Insulto ko, tita. Imagine, yan na kayo ko niyang insulto. Pila gina ko, tita, nga gigamya na siya sa kubang tao. Kadugog kita ka, Harvey. Ako nang imong kinaiya dong. Mudayog iknat ang kilay kung matandog na ang garbo. Mudayog sinta o gusto din mo pika kay dili magpalupig. Dili-dali paludhon o kontra. Mupaos gyud. And dayag na lang nga angay gyud na akong dipinsahan para dili mapukan. And so, wish granted. Imo kong tabangan, tita Puli? Mo imong gihangyo, dili ba? Yes, tito. Okay, birthday gift na ko nimo. I love you, tita. Hey. Saman, may problema ba? Kanina lagi ko nagkabantay nimo, sige kag paso-paso din ha. Balik-balik og paso-paso. Come on, lingko diri sa akong tupad. May problema ka ba sa school o ni Harvey? Ha? Dali na, lingko diri. Kay murag ang akong ang naglabal nimo da nga nagnunot-nunot nimo tanaw sa pagpaso-paso diha. Lingko diri. Ano man ka? Oo naman, Daddy. Doon na lang ko gustong ipangutana. Then go ahead, shoot. Ara ka suko, Daddy, ha? Oh, nganong masuko man? Gilada na imong pangutana? Oh, di man. Kuan mo, Daddy. Nagsulti mo mi si Harvey ba? Nga imbitaron niya kuno ka sa iyang auntie para mo tambong niya sa iyang birthday. Tinudo, Dad? I don't know. Wa may nakiksulti na ako. Karon, pwede ba ako na siya mangutana? Unsa man na, Daddy? Permi ba mo magkita o magsulti ni Harvey sa school? Dili man. Kay muli kay magkuha niya. Makugaw naman gani ko kay mukalit na siya tingog sa akong luyo. What's out? Kung mao ka na. Kay wa giko'y pagsalig adong bata. Likay yun kutob sa imong mahimo, okay? Oo, Daddy. Pero sagot ka nga, imbitaron ka sa iyang tita? Depende sa iyang approach. Pero kung matambong manggani ko, ako lang usa, ugwa ka. May number ka sa daddy ni Aliyah? Wag yun, tita. And I'm sure nga, di siya bira muhatag si Aliyah kung mangayo ko. Maong kuyog lang unya ta sa school, tita. Eh, ang daddy man ni Aliyah ang muhatag niya pirmi. Okay, tungod ug alang nimo. Sige, ako nang buhaton. Kumusta ang bagong escort nila ni Aliyah ug Ada? So far, so good. May enjoy ra sa akong pagpasaan una sa imong obligasyon. Imo ba yan ang gusto? Oo, di ay. Mintras niya pa ko sa Cebu. Upindot raw niya ako ni Mugkanus ako mubalik sa Davao, ha? And, where are the girls? Ready na mi. Wow! Ready na mi, Daddy. Muna akong gusto. Diligid usikan ang oras. Si Tito Glenn ninyo, asa man? Present, sir! Present! Present! Yan ang bisa ayo. Utangan kag dakog bonus alang imuhang driver o niya sa Pasko. Kay wa ginay late, oh. O sa nga pagkalit nga. Yara man sa kabay. Kanamay ako paninglan sa iyang pag-check-in din, he. Okay, let's go. Here we are. Bye, Dad. Bye, Daddy. Thank you. Dali na, Ada, kay muhapit pa ta sa restroom. Amping mo. Salamat, Daddy. Tanan na, Aliyah na. Good morning, sir. Uy. Small world. Hala, managkaila mo, tita? Kaayo, Harvey. Siya ang daddy ni Aliyah. Okay. Sige na, magkalakaw ka na. Ako na'y mahipaw makigsulti ining daddy ni Aliyah. Okay, tita. Excuse me, sir. Imong pag-ubang kong bata. Mm-hmm. And how about Aliyah? Unsay mong relasyon ni atong babayhana?
guardian. Si Mami ang nag-sponsor sa pagpa-eskwela atong bata. Oh, I see. So, I guess, usa to sa nakabinipisyo sa imong mission? Oo. So, nagasabot na ko kung nganong imong gipawala ng akong pag-umangkon sa pagpaduol ni Alea. Kay like sa uban ninyong mga scholars, inyong gitisok sa ilang mga O nga maglikay lang yun una sa pag-uyab-uyab. Aron mahuman, ug matuman nilang ilang mga danggo. Right? Gusto ka? Mawag, I'm sure nakasabot ang tingali ka kung nganong gilihay na ako si Alia at itong imong pagkumangkon. Kana kung bisumbong magkanito nimo. Ayaw ka bala ka, Del. Dili kay ko tantong rito badang aron kontrahon ang imong gibuhat. Kay dapat lang nga imong yung dipinsahan ang paggasto sa imong inahan para dili mahog sawa, dili ba? Salamat. Huwag pasalamatan ti kandaan kung tabangan ko nimo sa pagpasabot ni Harvey. Kung nganong ako sing gibawalan sa pagduol ni Alia. Magkalaom ka, Del. Okay. Nice seeing you again. O tingaligdagan kapag buhaton, muna na lang ko nimo. Sige. Uy, ano? Siya to? PSI! Bangan sa ilong. Kadakong milagro. Kabuutan ko niya. Yay! Laing trap na sad. Nya, mabitik na sad ka. Iya di ang pag-umangkon katong Harvey. Siyalan! Wagi kalainan. Maurag yung dugo nga pulos maro. Unsa man kay mahimong ending nining panag-abot ni Harvey ug Alia? Kung ako ning pasagdan o dili hatagan o pagtagad. Parang piligro maamong si Alia. Sa lain na sad unya ang kabuang masud sa at tumayhana. Knowing her, baya no? Wa na yun ko magpaabot nga mausap pa ang iyang kinaiya. Traidor niya. Hilingi kayo manggamitay. Maumintras sa'yo pa. Mintras, wa pa siya makasugod og laing yugto. Aron na sad pagpasakit nimo. Pinaagi ni Alia. Baw na ka. Ako na ilikay si Alia mintras sa'yo pa. What's your plan? Unsay mo plano? Ako pa lang hunaw-hunaw maayo. Kinahanglan nga estudyuhan para wa ko'y basulan. Ako istoryahon una sila si Mama ug si Sin. Mananap. Wala ko makasabot kung nganong abuton kita sa kapalaran og si Pauline. Kung si kay birtud ang kanahan nga dako. Ngano bagin nga siya magigpirmi ang magmadaugon? Kay giharian ni Satanas. Ibaw na kang Satanas. Nga bisag asang suukas kalibutan, di magina mawagtang. Ay, Ginoo ko. Ipalayo taon, Miss Kadaot. Katingalig sa dili lang o niya mahibawaan. Kami pa o niya hinuon ang mugawas nga dautan. Ako narapag kong gipanumpa sa akong kaugalingon. Nga once hilabtan ta atong bruha nga Pauline, ako na gyud siyang ibaligya. Unsa? Mag-hire gyud kog hitman para mupahilom niya. Ma, ayaw ana ha? Dili na mo'y hustong sulbad sa bagong problema nga atong giatubang karon. Tungod kay nagpakita na sad si Pauline. Abi ninyo, ganiha, gusto unta na ako nga sakyan ang ipakita niyang kaayo. Lahi ang Pauline nga akong nasugatan kaganina, ma. Kalmado. O kung tanaw nimo, wa giti mailhan nga may giplano ning batok nato. Pero ambot kung nganong dili makikumakatuo. Mura maggilubok noon ang akong dughan sa grabing kakulba. Kakulba nga giubanan og kahadlok. Pero wa ko makasabot kung unsay akong gikadlukan.
Naingon na hinuon kog mahuya nga nadutlan ining pagbati. Mura na hinog akong napanglantawan nga usa ini mga adlaw. Mukalit la siya sa pagtungad dinhi sa bahay. Aron sungayon ta. So, unsa may angay na tong buhaton? Ha? Unsay bayog buhaton? Sulti dayon, anak. Aron ta makalihok dayon. Nakatultol na ba sabdi ay siya din, eh? Dili na imposible tungod kay iya man ang pag-umangkon ang batanon nga nag-ibid-ibid ron ni Alia. Ha? O nga nung naapil naman si Alea? Sigon sa akong giingon, nga mura mutya sa demonyo si Pauline. Kay bisag unsaon na to sa pagtago, iya man kita matultulan. Nalipay na unta ko, nga nakabalhin na ta. Pero unsa ba nga, ang kanahan sa diyang pagumangkon, nga naibog ni Alia, nangita pa sa digpaagi nga matultulan niya kung hain magpuyo si Alia? Bullshit! Tawga si Alea! Mama, uy, nalimot ka nga tuwa pa siyang klase. Usa pa, imong pasangin lang si Alea kung si bako matultulan ta dinhi ni Pauline. Ayaw gihapak ni Alea ang pagbasol, ma. Kay wa baya tuyo kanang ilang panagkaila sa pag-umangko ni Pauline. Nahitabo na kay giawat man sila sa kahigayunan. Kay usara man ang ilang eskwelahan. Unya, nahitabo sad nga na-crush ang pag-umangko ni Pauline kang Alea. Muna nangitag paagi ang gago nga iyang matultulan ning atong bay. Kay magsige maglikay si Alea. Kiriyot, pwede mo salga sa inyong istorya? Ha? Ay inyong mga kukabildo ba? Ang istorya. So may naitabo, ha? Unsay naitabo? Nga naman eh? What happened? Ante, lahi si Alea sa ubang mga batanon, ha? Lihay ang bata sa mga laki. Mauna. Ang kaygiunan na gyud, mo'y nanungog na to din eh. Mauna niya. Kay, giabot man gyud hinuon niya, ang kabahin sa babae nga ato untang gilikayan. Kun baon na, diskase. Ha? Ha? Huwaton pa ba nato? Nga dunay daw tang mahitabo. Bata pa si Alea og Ada. Sa kakusog sa dagan sa panahon, moapot ra gihapon ang higayon nga makabut nila ang ilang mga damgo. Ato silang i-transfer og eskwelahan. Di pamulong mo, ma. Good idea. Karon pa lang, magtinabangay ta sa pagpangita og dapit nga mas safety. Aron mamalhin na dayon ta. Are you in love, tita? Ay, nga mo ka man manawag. Aron unta ma-pick up ta ka. Webli ba, tita, eh? Nga bitaw ko. Hinoon. Anya, kumusta ang klase? Okay ra, kaya ra. Kuan, nakugang lang ko, tita. Huwag ko magdahong ba nga kaila ni mo ni Sir Dale? Unsa man, imo siyang imbita sa kong birthday, tita? Misugot siya? Imo siyang giingnan nga ipada siya liya? Wa. Ha? Wa na lang una nako tanduga si Dale bahin anang butanga. Pasag din na lang una nga mag-celebrate tas imong birthday without Alea and her daddy. Kay na ako'y gihuna-huna. Pangitaon na to ang laing higayon para ato silang ikauban nga wa gyud laing makadisturbo. Di ka gusto, anak? Agree. Mas okay to, tita da. Para makalugar ko niya. Kalugar ko ni Alia. Hinoon, nagatultulong ko silang bahay. Oh, that's good. God is good. Love this place. So, dili ta maglangan. Gamita ang imong grupo, anak, kay mamalhin na dayon ta. Sa dili pa ta maabtan sa sungayan dito. Ma. Gaw, tana. Mga higala, sundang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. I only live to love you. Sugilanon nga sinuwat ni Monique Di Gracia sa Sidon. Ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Miniusa. Spinner, Ariel Mancao. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing.
Dalit kani news sa RMN Drama.